Dugang mga recoveries ang natala sa dakbayan sa Talisay apan nadugangan usab kini og lain pang mga kaso sa COVID-19. Adunay live update si Lian Singkulan. Lian. Bob, 7 ka mga recoveries ang natala sa dakbayan sa Talisay kagahapong adlaw, samtang 5 usab ang naduga nga nagpositibo sa COVID-19. Gibutyag ni Dr. Lino Alanzado, Talisay City Health Officer, nga 131 na ka mga kaso sa COVID-19 ang natala sa dakbayan sa Talisay. 61 kanila ang mga active cases. May usa-usab nga natala kagahapon nga mitaliwan hinungdan nga miabot na sa 20 ka mga tawo ang namatay. Samtang ang mga mitaliwan naghambi ng daan ug balatian. Gidugang hinuon ni Alanzado nga pipila kanila nag-edad usab og 50 anyos pataas. Anaa sa 11.1% ang mortality rate sa dakbayan. Ang 131 nga cases, so out of 61 na nami 50 nga ang active na 61, yeah, 50 ang among na-recovered. Samtang 38% usab ang recovery rate sa dakbayan. Gidugang ni Alanzado nga daghan usab ang naka-recover sa sakit ning simanaha. Karon moabot na sa 50 ang mga nangaayo sa sakit ug gani pipila kanila ang gipapauli na sa ilang tagsa-tagsa ka mga panimalay. Past 2 days ang among gibuhat is na rapid test mi sa katong mga nasa quarantine facility para ma-declare na po sila kinana pinasubay sa bagong guidelines from the Department of Health nga at least 14 days or 21 days nga asymptomatic amo na silang rapid test. Gidugang usab ni Alanzado nga 14 na lang ka mga pasyente ang anaa pa sa ilang quarantine facility. Gani aron mas healthy ug mapaboost ang ilang immune system. Naga-zumba exercise gayud sila ug gi-apply ang steam inhalation. Samtang Bob, kining 14 ka mga pasyente nga anaa sa isolation facility, mao kini sila ang mga asymptomatic. Samtang ang uban anaa sa ospital, nagpaalib. Bob? Thank you so much sa Lian Singkulan sa imong live report.